Tungod sa pandemya sa COVID-19, nadelatar ang pagselebrar sa ika-43 nga National Disability Prevention and Rehabilitation sa Island Garden City of Samal. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio? Usa si Eljosie Alpar sa mga person with disability sa Barangay Tambo, Samal Island sa mga nakadawat og food pack gikan sa Samal CSWDO. Mapasalamaton siya nga nakadawat og hinabang ilabi na sa kalisod karong panahon sa pandemya sa COVID-19. Basta nawag natay kapansanan, mulihok lang yapon ta. Salamat kayo. Ang pagpanghatag og food packs mo'y paagi sa Samal CSWDO sa pagsaulog sa 43rd National Disability Prevention and Rehabilitation nga unta sa milabing bulan pagipahigayon. Kaning 22 lang sa gyud ang amo tagaan kay di pud namo makaya no sa limited funds namo. So katulang sang na-organize ang among tagaan. Nami sa mga 20 plus ang rehistrado. No, yan napay mga wala pa namo na rehistro. Kung marehistro siguro ni ma'am, hapit siguro ni pod mga 60. Gawas sa Barangay Tambo, gitunol usab ang ubang food pack sa mga PWD sa Barangay Cogon, Babak, San Isidro, Miranda, Villarica, Mambagubi ug Santo Niño. Mapasalamaton ang mga opisyales sa asosasyon sa PWD sa walay puas nga pagtabang kanila. Dayag nga lisod karon ang panahon, ilabi na nga ang uban kanila adunay maintenance nga tambal. Kana jung maintenance ma'am, number 1 jud na siya kay dili ba yung lalim isingit siya sa budget jud labi nang pait kayang panahon karon pandemic. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.